Matthew 25:14-19. For the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. And to the one he gave 5 talents, and to another 2, and to another 1, to each according to his own ability, and immediately he went on a journey. Then he who had received 5 talents went and traded with them, and made another 5 talents. And likewise he who had received 2 gained 2 more also. But he who had received 1 went and dug in the ground and hid his Lord's money. 19. After a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them. Ang Ginoo magapanalangin siya mga pulong. Let us pray. Salamat Lord sa imuhang grasya, sa forgiveness, sa opportunities, chance nga makasimba minimo sa kamatuoran, sa kinabuhi, sa imong kahimayaan Ginoo. Salamat mi Lord sa chance nga imong gihatag namo likod sa among mga kapakyasan. Nining orasa Ginoo naghangyo ko dihog sa bala nimong espiritu. Pasayloa mi Ginoo sa mga sala. Ug itugot nga ang gahom nimo Ginoo magalihok sa among taliwala, pinagi nimo ubos nga alagad nga ma-deliver niya Ginoo ang mensahe tukma sa among spiritual needs ug sa gikinahanglan nini nga iglesia. Pasayloa mi sa mga sala namong nabuhat once again sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Uban ko sa mensahe nini buntaga, Biblical Principle of Stewardship. Ang biblikanhon nga pagtudlo mahitungod sa pagkapiniyalan nato diha sa mga butang sa Ginoo. Now, gusto tag abundant nga life, abundant nga resources, gusto tag financial nga buhong ta, abunda. Sa atong relationships, gusto tag healthy, happy nga relationships, good health. In many aspects sa atong kinabuhi, we all want abundance. Pero ang kamatuoran, the more ta saligan, hatagan sa Ginoo sa mga butang nga gikan niya, the more modako ang atong responsibilidad. Tungod kay accountable ta, responsible ta sa matag butang nga gisalig sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Mas daghan nga resources nga naa ka, mas dako imong tulubagon. For example, kung gisaligan ka sa Ginoo og daghan nga mga bahandi, daghan nga mga opportunities, responsible o accountable ka, mubalik niya na sa Ginoo. Kung gitagaan ka sa Ginoo mga gifts, talents, skills, abilities, dako kag tulubagon nga ibalik pud nimo na sa Ginoo. Ug kung gitagaan ka sa Ginoo og taas nga kinabuhi sa yuta, inana pud kataas ang imong responsibilidad sa pagbalik niya nga kinabuhi ngadto niya. Ug ang logic manggod mo ni siya, kung dili ta kasaligan sa gagmayng mga butang, dili pud ta kasaligan sa dagko. Mo nagingon ni Christ sa Luke 16:10, ingon ni Christ, "He who is faithful in what is least is faithful also in much. And he who is unjust in what is least is unjust also in much." And usually mo ingon ta, Lord, mahimo lang kong faithful nimo kung i-bless na ko nimo, Lord. Lord, mahimo lang kong muhatag nimo or musaad nimo kung imo kong i-bless, Lord, sa dagko nga mga butang. Diha ta kasagaran mapakyas, mabagsak sa test. Kaya ang testing sa Ginoo na sa gagmay nga mga butang. Meaning to say, kung nagpray ka og more financial income, more achievements sa imong life, pero kung di ka katarong og manage sa mga simpleng butang nga naa nimo, ngano gug muhatag ang Ginoo sa imong request? Nga kung di ta maayo nga piniyalan, steward sa mga butang nga gihatag sa Ginoo sa gagmay, mas mudako atong atraso o pagkulang kung saligan tanyas daghan. Stewardship means you are to manage something on someone's behalf
So kita ang mag-manage sa katigayunan sa Ginoo in behalf niya. Other words, o other thing, kung unsa sa mutipig, muamping sa iyahang katigayunan, inana pud ta mutipig niini. Kung giampingan niya maayo ng butanga, dapat ikaw, kita nga steward, ato po ng ampingan og maayo. Example, sa atong income, sa atong financial status, nagpray ta nga Lord, i-bless ko financially. Gusto na mo Lord og kinabuhi nga di man siguro dato pero makapalit ta sa atong mga gikinahanglan immediately ug sa atong mga gusto pong paliton. Pero kung nakita sa Ginoo nga bisan sa gamay nga amount nga naa karon sa imong bulsa ug sa imong kamot, dili ka kasaligan niya na. Di gid siya mo bless pud nimo sa dinagko. Kay kung naka-violate ta sa gagmayng butang, mas maka-violate ta sa mga dinagko na kung dagko natong responsibilidad. Gusto tag long life. Gusto tag healthy nga kinabuhi. Now, gipray na to na sa atong Ginoo nga Lord, unta makakita pa ko sa akong mga apo nga manawag na ko og lolo or lola. Pero kung nakita sa Ginoo nga ang imuhang kusog, ang imong kinabuhi, ang imong oras sa yuta, wala kayo niya nagamit sa iyang kahimayaan. And do you think ma-inspire, ma-motivate ang Ginoo mo hatag sa imong request? Nangandoy tag talents. Dagag aspect sa imong kinabuhi nga gusto kag improvement sa imong career, sa imong relationship, sa imong spiritual life, uban nga aspect. Pero kung nakita sa Ginoo nga bisan sa imong status karon dili gihapon ka responsible, di gyud siya mo bless. Ang reason nga nung hangtod karon dili patak sa ligan sa Ginoo sa dagko nga mga butang, it is because we are not yet able, ready to manage those things. Yes. So before ka mo pray og more abundance, i-pray, Lord, maging stable sa unta akong heart. Maging ready unta ko Ginoo. Kay once tagaan ka sa Ginoo sa dagkong butang nga dili ka ready, mahimo ning problema sa imong kinabuhi. Now, atong tan-awon ang gitudlo ni Christ nini nga principle sa stewardship sa parable of talents. Isa ni kanon kay nga parable sa Matthew chapter 25. Og unang butang nga gusto na kong itudlo dinhi, number 1, first principle of stewardship, God is the owner of everything. Siya ang tag-iya sa tanang butang. Now, verse 14, ingon dinhi, the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country who called his own servants and delivered his goods to them. There was a certain man, particularly he was a businessman, rich man. Naa siya katigayunan, og dili lang siya o wala lang siya na nag-iya sa mga katigayunan niya, ingon pa dinhi, he has his own servants. Na nag-iya siya mga servants. And the word servant came from the Greek word doulos, which means slave. So naa siya mga ulipon. So gidescribe dinhi unsa kadato ning maong tao nga nasa kagulingong negosyo nga na nag-iya pud sa mga katawhan nga nag-manage sa iyahang negosyo. Now, unang butang nga ito makatunan dinhi, i-apply na to ni sa atong spiritual life. God is the creator and owner of everything. Siya ay nagbuhat sa tanan. First, ang master dinhi, ang kaning rich man, nag-refer ni sa God. Ang tulo ka servants nag-refer sa tulo ka klaseng tao, ug ang mga goods katigayunan nga iyang gibilin nagrepresent ni sa mga butang nga gi-entrust, gisalig sa Ginoo nato. Now, ingon ang 1 Corinthians 10:26, for the earth is the Lord's and all its fullness. Tanang butang iya sa Ginoo. Ang tibok kalibutan iya sa Ginoo. Now, naata sa usa ka kalibutan nga gina-mindset tag maayo, gina-educate ta bisan ang entertainment, social media, ang mga activities diha sa palibot, naga-mindset na to nga kitay tag-iya sa kalibutan. Ginatudluan tas kalibutan nga kaya na to ang kunon ang tanang butang dinhi sa yuta kung kita kugihan, kita dato,
kita ilado, kita talented, o kita adunay influence. Yes, ginatudluan ta nga kita'y tag-iya sa atong pamilya. Kita'y naghago, nag-invest sa ato ang trabaho. Tungod na sa atong pagkakugihan, na atay pipila nga sulod sa kwarta sa atong bangko. Kita'y tag-iya sa atong oras, kita'y tag-iya sa atong sakyanan, sa atong balay, sa atong future, sa atong kinabuhi. Ug tungod nga nga klase nga mindsetting, ang tao na himong hakog, ang tao na himong dalo, ang tao na himong selfish sa iyahang kaugalingon. Munang ang tao lisod kahatag sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo, tungod kay in the first place, nagtuo siya nga siya'y tag-iya sa iyang kinabuhi. Nganong ang tao lisod makahatag sa iyahang katigayunan sa mga butang nga naa niya ngadto sa Ginoo, tungod kay nagtuo sab siya nga siya'y na nag-iya ni ana, siya'y naghago ni ana. Ako ning pamilya, ako ning kabtangan, ako ning kwarta, ako ning trabaho, ako ning talent, ako ning panginabuhi, ako ni tanan, therefore sa ako lang ni magpahimulos. Maunay education sa kalibutan. Ingon ana ba ang imong pagtuo? Yes, mo ni gitudlo sa kalibutan, and therefore we are responsible to correct it. Responsable ta mutudlo sa tinuod. Dapat ang tao masayod nga nay Dios. Siya naghimo sa tanang butang, wa lang niya buhatang tanang butang, siya po'y nanag-iya sa tanang butang. Iya tanan. Ingon ang Hebrews 3:4, for every house is built by someone, but he who built all things is God. Ang Dios mo'y na nag-iya sa tanan. Iya ang kalibutan, iya ang mga planeta, ang mga stars, ang galaxies, Milky Ways, ang universe, ang tanang angels, balik sa pinakapino nga abog sa yuta, iya tanan sa Dios. Ang tao pwede manghambog. Pwede niya ipanghambog ang iyang pila ka $billion nga kantidad nga manson. Pwede niya ipanghambog ang iyang mga credentials, ay ang net worth, ay ang pinakadako nga achievements o iyang influence. But still, ang kamatuoran mo pabilin, nga taliwala o likod sa achievements sa tao sa yuta, ang Diyos mo'y na nag-iya gihapon ni ana. Balikan na to ang verse 15 sa parable. And to the one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1. To each according to his own ability, and immediately he went on a journey. Gibuhat sa Dios ang tanang butang para sa iyahang kahimayaan. Now, maksabtan na nato ang usa ka negosyante nga tao dinhi, nagbilin siya kwarta sa iyang mga servants, dili lang para magpasikat siya nga siya kwartahan. Of course, isip usa ka mindsetting sa businessman, nibilin sa kwarta kay gusto niya nga kini nga kwarta motubo ug makabenepisyo niya. Munay tinguha nining mga tao. So nag-expect siya og increase sa maong kwarta nga iyang gibilin. Ug ang unang benepisyo dili sa iyang gibilinan, in the first place gusto niya ang unang benefits sa iyaha. And ang application na to nini, yes, ang Dios naghimo og kinabuhi. Og nag-expect siya nga mahimaya siya sa imuhang kinabuhi. Glory. Ingon ang Isaiah 43:6 ngadto sa 7, bring my sons from afar and my daughters from the ends of the earth. 7. Everyone who is called by my name, whom I have created for my glory. I have formed him, yes, I have made him. Gibuhat ka sa Dios. Dili lang para paundayunan ta sa tanan natong gusto dinhi sa yuta. Primarily, ang imong purpose ang paghimaya sa imuhang Creator. Pagbalik nimo sa dungog ug himaya niya, to glorify God means to honor Him, to magnify Him, to exalt Him, to make Him happy, to praise Him, to worship Him.
Tanang kadungganan pagbayaw nimo sa Ginoo munay paghimaya nimo niya. Na perform ba nato na sa atong kinabuhi? Mo bitaw na ang first two servants, ang gibilinan og 5 ug ang gibilinan og 2, ilag yung gi-multiply ang ilahang katigayunan tungod kay nasayod sila nga mobalik ilang master mangita sa abot ug increase niini. Sa unsa bang pamaagi mag-glorify nato ang Ginoo? Sa unsa mang pamaagi nato sa mahimaya sa ato ang kinabuhi? Now, atong hinumduman, kung unsa lang ang gisalig hatag sa Ginoo nimo, didto lang pud siya mag-base sa iyahang pangayoon. Responsible ka sa mga butang nga naa nimo, dili sa mga butang nga wala ka. Ang point nako, kung gisaligan ka karon sa Ginoo sa pipila ka mga butang sa imong kinabuhi, pinaagi lang ni anang mga butang nga mahimaya nimo ang Dios. Ayaw sag himayaa sa mga butang nga wala ka. Kung unsa ang nani mo, diha siya malipay. One time si Apostle Paul, niagi siya nini nga situation. Nagpray siya, Lord, kuhaan ning tunok sa kong unod sa 2 Corinthians 12. Kuhaan ning tunok Ginoo sa kong unod. And isa na ka-figurative nga pagkasulti ni Paul, and probably, og ako convinced ko nga isa ni ka-physical nga balatian ang gipasabot niya. Ingon ni Paul, Lord, ayuha unta ko sa akong balatian. Kay gusto ko mohatag pa og daghan taas nga kadungganan nimo. Daghan pa ko gusto buhaton nimo, Lord, so kuhaan ning akong balatian. Kay kung mawala lang ni Ginoo, daghan pa kog mahimo nimo. And the other side, nakit-an sa Ginoo, kung basahon nimo ang content sa 2 Corinthians 12, nakit-an sa Ginoo nga kung mabuhat ni Paul ang daghan pang butang diha sa Ginoo, posible na musaka ng pride ni Paul. Ug ang kadungganan nga unta para sa Ginoo, posible na nga didto na siyang kuglingon. Mo na sa verse 9 ingon ang Ginoo kang Apostol Paul, 2 Corinthians 12:9, and he said to me, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Ingon ang Ginoo, Paul, sakto na akong grasya gani nga gihatag nimo. Paul, kung unsa lang ang gihatag nako karon nimo sumala sa kong grasya, enough na nga malipay ko niana. Ayaw na tinguhaa pa ang mga butang nga dili na nimo kaya, tungod kay kung unsa lang ang gihatag nako nimo karon, mahimaya nako niana kung imo nang gamiton dinhi nako. Mo ni point dinhi sa Ginoo. Na si Moses, sa diyang gitawag sa Ginoo si Moses nga mulid sa Israel nga na-trap na slave sa Egypt, gusto gamiton sa Ginoo si Moses. Ug sa diyang gitawag sa Ginoo si Moses, nasayod ang Ginoo unsa lang ang naa ni Moses. Wa say dakong bahandi, wa say dako nga background, taas nga background. Ang naa lang ni Moses ang iyang profesyon nga pagka magbalantay og karnero. Ug ang pagka-shepherd ni Moses, ma-identify ni nagsimbolo ni tanan sa iyang staff, sa iyang sungkod. Na di na ang influence ni Moses, na diha iyang identity, iyang profesyon, na diha iyang income. Tanan nagsimbolo sa iyang staff. Munang pagpangutana sa Ginoo kang Moses, Moses, unsay naa sa imuhang kamot? Lord, why excuse si Moses? Usa ka sungkod. Nangutana ang Ginoo sa identity ni Moses. In other words, ningon ang Ginoo, Moses, okay, sa imong pagka-shepherd, gamiton ti ka nga mulid sa akong katawhan. Gamiton ko na nga profesyon nga level nimo para mahimaya ko sa imong kinabuhi. Wala nangita ang Dios ug wala ni Moses. Willing mo adjust ang Dios sa imong level para pag-serve sa imong purpose. Another thing, ang mga 12 apostles, sa diyang gi-form ni Christ ang 12 apostles, wa sa nangitag taas nga qualifications. Wa sa nangitag educational degree, masteral degree, experience, wala. Direkta si Kristo nangita kung unsa lay naa nila. Munang mix ang background sa mga apostles, na fisherman, na tax collector, na
mga gina-reject, gina-criticize sa katilingban, kaya ang gipangita ni Christ, kasing-kasing nga andam matudluan. Yes, one day, na iniduol ni Christ usa ka adulterous woman, caught on the act, adultery. Wala na ikapanghambog ni nga babay, wala na siya ikahatag nga bahandi sa Ginoo, tanan ginahukman, ginajudge na yung kinabuhi sa community. Unsa pa'y ma-expect nimo nga mahatag nining bayhana sa tiilan sa Ginoo. Pero miduol sa ni Christ, ang nahatag lang sa babay, ang pagpaubos siyang kuglingon ug ang paghinulsol sa iyahang sala. Diin man, wa nangita ang Dios og katigayunan, maayong binuhatan sa babay, ang paghinulsol lang sa babay siyang sala, igo na nga nahimaya ang Ginoo hinungdan nga gipasaylo siya sa iyang mga sala. You see, wala nangita ang Dios sa mga butang nga wala nimo. Kung unsa iyang gihatag sa imong kinabuhi, diha sa nangita og kadungganan. Munang walay excuse ang tao sa paghimaya sa Dios, kay walay tao nga wala gyud bilini sa Ginoo. Amen. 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 Number 2, the second principle is everything we have is on loan from the Lord. I don't know familiar to sa term na loan. First, basahon akong 16 to 18. Then he who had received 5 talents went and traded with them, and made another 5 talents. And likewise he who had received 2 gained 2 more also. But he who had received 1 went and dug in the ground and hid his Lord's money. So ang gibilinan og 5, to pinakataas nga bahandi, iyang gi-invest na himong 10. Ang gibilinan og 2, gi-invest na himong 4. Ang gibilinan og 1, wala niya gamita, iyang gitaguan. Walay question nga kini nga principle nga gitudlo ni Christ isa ka principle sa business. Di man gi ko maayo nining butanga, pero usually ang term nga loan nani sa bangko ni nga mga transactions, no? Sa dali nga pagkasulti, ang loan mo ni ang paghulam ni mong kwarta o responsable ka nga muuli nini nga doon na tubo or interest. Okay? Usually ang mga tao nga nag-loan sa bangko, ila ginang gamiton nga kwarta ang ilang gi-loan aron nga mutuyok, mu-increase, aron nga mauli nila sa bangko ilang gihulam nga doon na interest. Now, literally, mahisgotag financial, di gid mo grow imong kwarta kung imo lang ning taguan. Imo gina siyang ipatuyok, imong i-invest, ginagmay nga investment, dinagko nga investment, depende. Pero ang principle, di gid mo grow ang imong kwarta kung imo lang ning taguan. Pwede ka mag-save pero dili na mo increase. So sa business, mga business principle, ila gina silang i-invest, ilang ihimo bang negosyo, palit ba na silang ilang panamnan nga dunay balik nila aron ilang kwarta di matulog, mutuyok-tuyok og increase. And the same thing sa atong kinabuhi, nasayod bata nga sa laing termino ang imong kinabuhi giloan nimo na sa Ginoo. Hopefully wa ko nasipyat sa term o sa construction. Gihulaman nimo na gikan sa Ginoo og responsable ka muuli ni ana nga kinabuhi nga dunay tubo, dunay increased, dunay improvement. Ang point nako is dapat imong kinabuhi at tubangan sa Dios nagalambo, malambuon, nagamature, nagabear og fruits. In the same way, gusto ba tag improvement sa atong kinabuhi? Gusto ta one day natay disente nga pagpanginabuhi. Gusto ta one day may mutang stable financially. Makapalita sa atong gusto, gamay nga mga kaibog, bisag dili lang gud dato. Gusto ta good reputation, gusto tag respect, gusto tag mga achievements ug recognition.
In other words, gusto kag improvement. Ang Ginoo gusto po niya na si mong kinabuhi. Evaluate tagamay sa atong practical life, isip usa ka ginikanan. Unsa nga aspect si mong kinabuhi ang naga-improve? Nabay improvement ang imong pagkaamahan o pagkainahan? Sa mga bata nato, doon na ba'y improvement ang imuhang pagkaanak? Ni-grow ba imong submission sa imong parents? Ni-improve ba imuhang attitude as a child, as a daughter, as a son? Spiritually, sa imong pagka-Christian, are you improving? Nag-improve ba imong prayer life? Nag-improve ba imong Bible reading? Nag-improve ba imong spiritual maturity? Sulod sa church, asa nga aspect sa imong spiritual life ang naga-improve? For how many years, months ka nag-serve na sa Ginoo? Do na bagi saktong evaluation gihimo nimo sa imong kinabuhi? Nahimaya bang Dios sa imuhang pag-grow as a Christian? Yes, musugot sa dili higala igsuon, nangita ang Dios og progress sa imuhang spiritual life. Now, ang pinakasolusyon niini, kung gusto tag improvement sa tong kinabuhi, the same thing sa kwarta, kung dili nimo i-invest, dili gyud na mo grow. Kinahanglan nimo i-invest imong life aron ka mo grow. O kinahanglan nimo ni i-invest sa sakto nga hatagan nimo sa imong kinabuhi. Ang reason nga nung daghan tag kapildihan sa tong kinabuhi kaysa mga achievements, ang reason nga nung murabag walay profit ba, murabag sige tag paningkamot pero wala tay ginansa. Sige tag invest og energy, time, resources, efforts, pero stress noon kay atong kinabuhi, dili noon kita happy sa atong kinabuhi. What happened? It is maybe because we are investing our lives to the wrong person. Ang sakto nga pag-invest sa imong kinabuhi diha lamang sa Dios. Once imong i-invest imong kinabuhi diha niya, mo grow gid ka, mo progress gid ka. Ug duha lang ka klaseng investment. Kung wala imong kinabuhi diha sa Ginoo naka-invest, naa na naka-invest sa pagkaguba. Wa kay gi-investan higalag soon and one day muuli na tanan sa pagkaabog. Unsaon man pag-invest nato atong kinabuhi sa Ginoo. Now ang kwarta nga gibilin sa master, ilang gigamit ang kwarta para makabenepisyo sa ilahang master. Ma-invest nimo imong kinabuhi sa Ginoo kung imong tugutan nga ang Ginoo mooy mo gamit sa imuhang kinabuhi. Strange nga word. Bag-o ba sa tong hunahuna? Once gamito na gani sa Ginoo ang imong kinabuhi, maunay pinakadako nga satisfying ug kadaugan sa imuhang kinabuhi sukad. Isa ni ka priceless kayo nga feeling nga dapat nimo i-experience kaysa imo lang madungog. Tistingin ninyo higala igsuon. Once gamiton sa Ginoo ang imong kinabuhi, daghan kag ma-discover nga mga potentials. Matingala ka kay balo di ko niini. Abi na kog maulang tong talent ako kaniadto. Once gamiton sa Ginoo imong kinabuhi, diha niyo ma-realize nga daghan dig tawo ang nagkinahanglan nimo. Daghan ding tawo ang willing mo support nimo. Ug once gamiton sa Ginoo imong kinabuhi, diha niyo ma-feel ang lahi nga klase nga joy, lahi nga klase nga fulfillment sa feeling. Muna nga dili nato ma-blame ug ma-question na ako'y pipila ka mga kaila nga gibiyaan gid nila ang mga companies nga ilang gidumala. Company ilang gi-give up ilang negosyo, ilang gi-give up ang ilang mga investment karon nagpagamit diha sa Ginoo sa buluhaton. Yes, di man kinahanglan i-give up nimo imong career para magamit ka sa Ginoo, pero dili na ko ma-blame ug ma-question kung maunay conviction sa ilang kasing-kasing.
kay naay lahi nga klase nga experience once gamiton imong kinabuhi diha sa Ginoo. Ang mga apostles, gi-give up ni Paul ang iyang pagka-lawyer, ang iyang pagka-inila, ang iyang pagka-great nga leader sa synagogue, teacher, ang iyahang fame, gi-give up na ni Paul. Nahimo siyang pinakaubos sa tanang klaseng disciples ni Christ. Ngano man na, di na ko ma-blame si Paul. Kay kung naa diya nakitaan ang grabe nga satisfaction sa pagpagamit sa Ginoo, then so be it. Ug mo na yung essence sa atong kinabuhi. Kay kung naa nato tanang butang sa kalibutan, pero gubot pas lukot atong hunahunag kasing-kasing, that is not the essence and purpose of your life. You're not living your life. You're just wasting your life. Si King Solomon, gisaligan siya sa Ginoo kaalam. Extraordinary nga kaalam. Bright kay si King Solomon. Gitawag siya the wisest king. Therefore, gisaligan siya ni ana, responsible si King Solomon gamito ng kaalam sa pag-lead sa Israel. Si King Solomon, gisaligan po siya sa Ginoo bahandi. Dili basta-basta nga bahandi. Dato kayo ang Israel sa time ni King Solomon. Sa wapa siya kastiguas Ginoo. And therefore, responsible si King Solomon gamito na nga wealth bahandi sa ikaymaya sa Ginoo. Pero abi nyo, ang nabagsakan ni King Solomon, wala niya nagamit sa insakto ang kaalam nga gihatag sa Ginoo. Wala na balik ni King Solomon ang bahandi nga gihatag sa Ginoo kaniya. Nabalik si King Solomon sa pinakaubos nga bahin sing kinabuhi. Gikuha iyang kaalam, gikuha iyang bahandi. Si Samson, gitagan siya extraordinary nga strength. Nga iya lang gigakos ang puste sa Palestine, iyang giwarawara o gilambuyog nga pila kadako kay nga puste. One time giatake si Samson og sa bangis king nga leon. Iyang gilangkat ang apapangig sa leon. Ana kakusgan si Samson. Ug tungod niya na responsible si Samson mo dipinsa mo protektar sa katawhan sa Ginoo. Pinaagi na nga kusog. Usa ka judge si Samson ana nga time. Pero abi ninyo, nahimong irresponsable si Samson sa paggamit sa kusog. In fact, ang hinungdan si Samson nabuta og nadakpan sa mga Philistines kay wala siya kadipinsa sa iyahang kaugalingon. Si Prophet Jonah, gitagaan siya sa Ginoo og talent sa pag-speak. Maayo manulti si Jonah. And therefore, responsible siya mahimong prophet, mamumulong in behalf sa Ginoo. Pero one day, na moment sa life ni Jonah nga nahimo siyang irresponsable niini. Gitawag siya magwali sa Nineveh, gibalibara niya tungod sa iyang kahadlok o kasuko. Hinungdan nga si Jonah hapit nakalas iyang kinabuhi o gilamoy sa dako kay nga isda. Higala igsuon, dako tag tulubagon sa mga butang nga gisalig sa Ginoo nato. Kung wani mo na feel karon ang pagpanuktok sa Ginoo, ang pagpangita sa Ginoo sa iyahang benefits niya na, one day manubag ta na sa Ginoo. Muna usahay before ta mo pray og more, usahay mas maayo na lang po ng gamay lang kay gamay ra tag tulubagon. Dili tanang abunda panalangin. Kay the more ka tagaan sa Ginoo, the more ka mubalik niya pod sa mga butang nga yang gisalig nimo. So unsa karon ang gibilin sa Ginoo sa imong kinabuhi? Unsa nga klase nga income, talent, skills, abilidad, resources, kaalam, tanan nga bahin sa imong kinabuhi, unsa nga klase nga mga tao ang naa sa imong palibot? Responsable ka mubalik o ipagamit nimo na sa Ginoo. Number 3, the third principle of stewardship. There will be a day of accountability. Muabot gyud ang adlaw nga manubag ta sa Ginoo sa tanang gihatag niya nato. Technically, ang best na term is gisalig niya nato. And every time muhatag ta sa Ginoo, ang sakto nga term is ni uli lang taniya. Wa tay pwede ihatag kay wa man ta sukad nakaangkon og atua.
Now sa Matthew 25:30 to verse 30, di na ako nibasahon, nibalik na ang master. Ug pagbalik sa master, naningil siya sa tulo ka servants. Ang gibilinan og 5, gibalik niya siyang master nga nahimong 10. Ingon siya, well done, good and faithful servant. Ang gibilinan og 2, gibalik niya siyang master nahimong 4. The same level of recognition, well done, good and faithful servant. You see, ang gibalik sa usa 10, ang gibalik sa isa 4, mas taas si 10 kaysa 4, pero the same lang ang recognition tungod kay ang master nagadepende lang kung pila po iyang gibilin sa usa ka tawo. Point dinhi nga dili ta dapat mag-compare sa tong kagalingon. Ayaw kasina kung unsay naa nila unsay wala nimo. Gamita ang naa nimo para sa kimayan sa Ginoo, and the same recognition lang ang imong madawat gihapon gikan niya. Actually, ang chapter 25 sa Matthew, naghisgot, ang main content ani is ang second coming man ni Christ. Ay kaduhang pagbalik sa Ginoo. Ang Matthew chapter 24 o 25, ang main nga content dinhi is ang pagbalik ni Christ. Sa chapter 24, naghisgot ni sa mga signs sa pagbalik ni Christ. Unsa may mga ilhanan nga ang Ginoo hapit na mobalik. O sa chapter 24, gisgutan po ni Christ unsa dapat mangandam ang mga katawhan sa pagbalik na sa Ginoo. O sa verse 25, continuation ni sa topic sa second coming. O sa parable of talents, gipakita din ni Christ unsang isa sa mga events during sa pagbalik niya. Yes, nasayod ta nga nagbalik ni Christ na mga wars, na tribulation, unsa pa na pagtayog sa mga yuta, na mga natural disasters, gubot ang kalibutan. Pero isa sa mga highlights sa pagbalik ni Christ, muatubang ka sa iyahang trono. Dinhi ka manubag sa tanang gisalig o gihatag sa Ginoo nimo. Now, for a moment, tagaan ta mog usa ka senaryo. One day, muatubang ka sa usa ka trono. Ug naglingkod sa trono ang usa ka judge, particularly ang person ni Jesus Christ. Naataliwala sa usa ka korte. Ug likod ni Christ na diha ang dili maihap nga number sa mga angels. Ug sa kilid sa atong Ginoo nay duha ka angel nga nagbitbit og scroll sa ilahang kamot. Naa ka sa tubangan sa trono. Gibulit ang maong korte sa hilom kayo nga atmosphere. Gipalibutan ni sa pagkabalaan, na puno sa pagkabalaan ang maong dapit, ug ang tanan excited sa unang pulong nga buhian ni Christ. Ug sa unang higayon, nitingog ang Ginoo ug gimension niya ang imuhang pangalan. Mingon siya, gitagaan tikag taas nga kinabuhi sa yuta, taas nga pangidaron. Nagamit ba na nimo nga kinabuhi para nako? Sa yuta pa, gibilinan ti kag mga talents, gibilinan ti kag mga gifts, skills, abilities. Pila man niini ang imong gibalik din hinako. Ningon ang Ginoo, sa yuta gibilinan ti kag bahanlik, giablihan ti kag mga opportunities aron nga makasugod ka og negosyo or mo improve imong source of income. Gilink ti ka sa mga tao nga mahimo nimong kabahin diha. Gibless ti ka financially. Imo ba ning gigamit para sa akong kahimayaan? Sa yuta gitagaan ti kag pipila ka mga tao. Gitagaan ti kag pamilya nimo. Gitagaan ti kag mga relatives nimo. Gitagaan ti kag mga minahal nimo sa kinabuhi. Gitagaan ti kag mga higala. Pila kabuok nila ang imong nadala dinhi nako. Unsaon nimo na pagtubag?
Ug before kami ablis imong baba, kalit lang miduol ang usa ka anghel sa atubangan sa trono sa imong tapad. Ug gibukhad niya ang taas kay nga scroll, ug gisaysay ug gibasa niya ang maong sulod sa scroll nga mao dayto ang imong sugilanon sa imong kinabuhi dinhi sa yuta. Ug sa diyang gihinihinay nagbukhad sa anghel ang scroll ug gibasa ang mataghugna sa imong kinabuhi dinhi sa yuta, sa wala nimo napugngan, hinay-hinay mitulo ang imong mga luha. Natandog ka tungod kay ang gibasa sa anghel sa imong kinabuhi imong nadungog ang imong selfish nga kasing-kasing dinhis kalibutan. Samtang ginihinig basa sa anghel ang matagsugilanon, mataghugna nimo, didto nimo nadunggan ang imong kinabuhi dahil didto sa yuta, puno dahil sa mga kaibog sa imong kaugalingon lang, napuno ka sa mga butang, nagtinguha ka sa mga butang sa pag-angkon sa imong kaugalingon lang nga kalipay. Ug sang nagkadugay, samtang nagbasa ang anghel atubangan sa trono ni Christ, uban ang duyog sa kahilom sa pagkabalaan sa mga anghel ug sa palibot, wa nimo napugngan. Midangoy-ngoy gyud ka paghila. Tungod kay naulaw ka sa imong kinabuhi, na-realize nimo unsa kadako nga pagsayang-sayang ang imong gibuhat sa yuta. Yes, di nimo matagag pansin na samtang naa pa ka sa imong lingkuranan nga naka-aircon, walay problema, walay linog nahitabo sa gawas, relax kay ta, daw murabag walay impact ni nga message sa imong kasing-kasing, but one day sa eternity sa trono ni Christ, sa panahon nga palibutan na ka sa pagkabalaan niya o iyang pagkahustisya, manubag ka sa matag usa ka desisyon nga imong gibuhat, sa buhi pa ka sa yuta. Ug ninihigayon na, di nakakomportable. Nidangoy-ngoy na ka sa paghilak, kayang imong kasing-kasing tanan nakafocus na sa imong judge. Ug daw maulaw ta, nga sitag kadungog sa pagbasa sa anghel sa atong kinabuhi, unsa ta ka wala nagpakabana dinhi sa yuta. Higala igsuon, ayaw tuguti nga maunay mahitabo sa imuhang eternity. Ayaw tuguti nga inana pag-deal sa Ginoo ang imong kinabuhi kung moatubang na kaniya. Kinahanglan ka muhimo karog desisyon. Muhimo kag choice, muhimo kag commitment. Kay pwede nimo pilion kung unsa nga klase nga eternity ang imong atubangon. Pwede nimo pilion karon unsa nga klase nga feeling ang imong ma-feel kung moatubang na ka ni Christ. Kinahanglan ka mohimog renewal sa imong commitment. Kung gitagaan kanyag talents, skills, abilities, unsa nga level, klase sa income, pipla ka mga tao ang iyang gi-entrust sa imong kinabuhi, gitagaan kanyag kusog dinhi sa yuta, responsable ka nga mutugyan ni ana sa Ginoo. I-surrender na tanan sa Ginoo. Ang level sa imong strength, ang level sa imong kusog dinhi sa yuta, nagdepende sa mga butang o gidaghanon sa mga butang nga imong gisurrender sa Ginoo. Ang reason nga nung huyang kayo ka, nga nung daghan tag kapakyasan, nga nung sakit pait ang kinabuhi, dili tungod kay dili mayong Ginoo, tungod kay posible gamay kay tag gisurrender sa Ginoo. Hinumdumi, unsang mga butanga ang imong gisurrender dito niya, mao nay gamiton sa Ginoo nga mahimong kusog nimo dinhi sa yuta. Kung gusto ka mahimong madaugon, kusgan, malipayon ug malinawon nga kinabuhi dinhi sa yuta, taliwala sa mga hagit, itugyan ang imong 100% nga kinabuhi sa Dios.